So, dirita sa kang Albert Resilusa Cano, matupan niya, unsa may kalainan sa atua og sa reform. Unsa kung kalainan sa atua og sa reform? I don't know kung unsa nga reform ang iyang buti pasabot mga pinangga, tungod kay kinimagong mga offshoot, tanan ni sila, ga-claim nga sila reform, no? Na ay Davidian o kaning sa Davidian landaan, pero tindaghan nga mga sipak nila diri. Na ay gitawag og General Association of Davidian og Branch Davidian, na say gitawag nato og Gilead, Basyan, na ay gitawag nato og Layman's Movement Davidian, og naasay gitawag Jamaican number 1, naasay number 2 nga Davidian, pero tindaghan sa mga sipak sila ga-claim nga sila ga-reform. Niya say gitawag nato og mga remnant, og nasa gitawag nato og gitawag na mga dinidapit sa Claveria, kining gitawag nato og nga grupo og ato usab nga gitawag nato og Seventh-day Adventist Reform Movement, no? Tingali ang imong giignon asa ka ani mga grupo kay puro man nga claim og reform, pero kanang word nga reform kung waon lang nimo daan ang iya nga punto, wala na siya kalahian sa gitawag nato repair, repent. Mayong ikag-repent, di ka magpalit og bag-o nga kutsi nga imong i-repent. Daan nga kutsi, imo siyang i-repent. So, meaning to say, kanang eksistado daan nga kutsi. Pangiog repair, ang imong balay, mo imong i-repair, dili kay maghimo kag laing balay niya imong i-repair. Sa samang paagi, mag-reform gani ka, dili ka mo gawa sa iglesia, di ka magtukod og imong kugalingong iglesia, mag-reform ka. Kaya kung magtukod kag lain nga iglesia, dili na reform, new organization. O matod pa sa Spirit of Prophecy sa Selected Messages Book 2, we cannot stave off the foundation. We cannot now enter to new organization, for this would mean apostasy from the truth. No? Apostasya. So, mag-reform gani igsoon, dili sulod sa iglesia, no? Mingon lagar ka kung gusto ka mag-reform, kung kaniadto gasimba ka panahon sa Sabado, gasimba sa Miyerkules ug Biyernes, magreforma ka. Magsimba na sa Miyerkules, panahon usab sa Biyernes. So mo na gitawag nato og reform kung pananglitan ang atong pinulungan kaniadto, dali ta makapanginsulto, dali ta kapanglibak, magreforma ka. Magreforma ka, dili na ka magmandaot sa imong isig katao, dili na ka mangdaot sa mga pastor, dili na ka mangdaot sa mga kadagkawan, kay nagreform na ka. Mo na gibot pasabot og reform, no? Ang uban nagunahunaan ang word nga reform nga di na mo kaon og karni. Kanus ang magud matawag og reform kanang di na mo kaog karni. Kanang moingon kang mag-reform, likayan nimo tanan nga makadaot, mismo pa na magbilar, bueno anatay color ato sa nawaton natong color.